哎呦我的妈！ Oh, stop. Medyo layo ang kayong barko. O layo, oy. So, shoutout sa ta. Nag-shoutout dahil sa mga jail warden, sa Mandawi City Jail, Male Dormitory, Jail Superintendent, Attorney Jonathan Z. Baltar, o sa MCG MD family, o sa akong mga followers, may shoutout din dyan tanan. O sa mga bagko pa lang diha, may tagin nyo i-follow nga ako ang FB page Alas Tres TV, o ato ang YouTube channel Alas Tres TV. Dagang salamat. Tara no. Kaya sa anak natin. No. Gusto mo mamaya na 45? Thank you. Paalala po sa aming mga minamahal na pasahero. Mangyari po lamang na manatiling nakaupo hanggang ang barko ay ganap nang nakadaw. Sinungaling ka! Tingnan po lamang na sumunod para sa inyong sariling kaligtasan. Maraming salamat po. Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pagalit ha! So nabot na kita sa San Carlos City Kapantalan. Kung mga tanam ko sa tomadto, di mo ta sa itong mga Juliet kay kita ba yung Romeo love story ba na tirada dia. So shoutout dito sa mga kauban dia, si Sir Neri kanang black of jacket, currently assigned sa Pier 7 na siya police officer, and sa atong classmate dia nga si Mit Calvo, ug sa ato adi ang amigo ug suod niya higala si Ipoy TV Vlog. So manakay na mi karon diri og tricycle padong ni sa mong tagsa ka destinasyon karon, ug hinaot nga makuyog mo namo guys. Let's go. So first time ra gid nahitabo og karon ra ginangigayon nga nagkakuyog mi. So ato sa ni pa shoutout tong si Sir Neri be. Isay, shoutout mo sir. Angay. Medyo naipit yun ba? Nakalimot din siya siyang shoutout ba? So naman rin ikaw ba na ko dito si Boy TV Vlog dito. Si Kuya ang amo ang driver. Right safe lang ta. Angay. So karon niliko na ta diri sa terminal diri sa San Carlos para masakay mi og bus diha padung dito sa Bantayanon sa Calatrava, Negros. So mao na atong destination karon. Let's go. So abot na kami oy. Naabot na jud mi diri sa terminal. Gusto mo mamaya na 45? Ngit-ngit mang palibot ning mananap. Ipatag na ako ngiti. Liti na to oy. Bigat ta. Medyo maipit jud tani ba. Nya karon man naman tadi og pamukong di proceed din dito diri sa sulod ron. So dihan na may nagbugbuag mo na si Sir Neri ug si Mit Calvo. So usa ra mi sakay ni Mit Calvo padawon dito sa Bacolod. Si Sir Neri ato na siya kanlaon. So ingat Sir Neri o kuyog mi diri ni Ipoy TV Vlog ug si Mit Calvo. So let's go. Ayun na mi bus. Few moments later. 哎呦我的妈！ Paano naging cute yan? Pabigat yan.